Hey guys! Wait. Taas ako energy yo. So good morning guys. So mag-vlog na po ta karon kay magtaod ta sa atong piso wifi. Kani, ikatulong tong piso wifi guys no. So first na tong kuha na deploy is wako ka vlog kay medyo nahihiya ako. Maraming nakatingin. Charot. So karon guys, medyo may namo ko gi-repair. Kaya na koy dili na. Harang gisod ahong kuan kani modem. So na okay naman gabi eh. So amo ni i-deploy og balik karon. So sa makrohon ka po ni siya. Sa kaila sa akong katong kita oras primero. Di jang tiya. So karon guys, manamiki ka na si tagso ani suso. Lagi kami nangape. So parang nami nga to kay napamilang lakaw para tinig tubo para sa among antina. So magdadali mi karon. So let's go guys. Explore. Good morning guys. So tara, bubush. Parang nami. Okay. Alright. Guys, naabot kami guys. Ano? Kaya mo na ibalik Dili mo eh. ibatong butang. Grabe. So muna yung tawaran guys no. Muna yung tina guys gamit. Limo hybrid. Hello. Wadi ka. Ano ba ta? Ako malagin mo. Okay. Wala ka milisip ko si Bernard. Ay, sa vlog tayo, nag-vlog ko tayo. Ang vlog-vlog. Nag-vlog ko. Matay tag-ija guys. Sa mga kitauran. 3 hours later. So guys, mga tao guys. JJ so. Sa darang access point guys, kibutang, babaw. JJ sa libre kita kang kuya ram. Okay. So itabangan mig usa ka tawo diri guys no. So grabe, hindi ko sugot. So muna yung bahay guys, muna yung mga bahay diri guys, may ikot. So, huwag mo rin. Sige na mo kung abot na sa kung na ito sa wifi guys no. Ito naglubad sa on. So naka-bracket na si Ja. Hindi lagi boy. Anak sa tag-ija. Ha? Mami guys. Finished product. Goods na, all goods. All goods. Nas kuya, itong libro sa kuya, kaya yung tabang na to. Ang tag-ija. Ano tag-ija guys? May code ba eh? Ha? May code. Admin. So okay na guys, na-connect na. So atong gamit ng antenna is Mimo Advance. Advance na pala yung antenna na eh. Pero okay na siya kay nakakuan siya og isa INR nga 24 o negative 97 o 77 sa kuan signal strength. Sa mga katapusan sa ko to. So mga to guys, muna mig taod. Di na tudok. Di na tudok. Okay na. So guys, ato sa may Burgos kay mo palit ni og puthaw para sa kang mark. Amo nang mag-upgrade ni og kan antenna. Ana, di barang. Babush. Ano pa? Ato paglabad sa o piso wifi kay ladyo-ladyo ra ba ko. Ay di. Marang bay. So Let's go. 3 hours later. Naabot na may gikan sa Burgos. So namalit ni og kuan puthaw para mo ipuli dia sa antenna. So medyo gutom na guys, mga sa mi guys. So dire na to tama na tong video guys, vlog kay mga na mi. Gutom kayo.
So amit may piso wifi. So amo gigastuan guys kay makita ra mo sa gamay pod. Sa gamay lang makakita ra man pod okay ra gastuan. So di ra tama tong video guys. So good luck. Good luck. So ay ka naman to subscribe sa YouTube channel guys o sa akong page. So babush. Mark, bye-bye. Bye.